adlaw, magamit na sa mga motorista ang northbound lane sa Tuganay Bridge sa Carmen, Davao del Norte, human sa partial nga pag-abli sa mong dalan nitong Marso 18 ning tuiga. Sumala sa DPWH 11, nagapadayon pa ang konstruksyon sa Center Island ug pedestrian overpass. Sa moong tulay ug gilantaw nga mahuman kini karong Mayo tuig 2026. Tubong sa tulay nga makatabang aron nga mapaspasan ang biyahe ug mapaluagan ang dagan sa trapiko sa probinsya. Kinisubay sa direktiba ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga mahatagan ang publiko og mas episyente ug hapsay nga dalan ilabi na sa pagpangandam sa umaabot nga Semana Santa. Hapit na mahuman ang gitukod nga aquatic center sulod sa University of the Philippines kon UP Mindanao sa Barangay Baguosiro, Davao City. Sa impormasyon gikan sa Philippine Sports Commission kon PSC, nagapadayon ang konstruksyon sa aquatic center nga gilantaw nga mahimong regional training hub sa swimming ug maghatag og mas daghang oportunidad alang sa mga atleta sa rehiyon aron nga mapalambo ang ilang abilidad sa mong sport. Bago ay lang sab nagpahigayon og inspeksyon sa pasilidad sa PSC Chairperson Patrick Gregorio. Kuyog ang mga opisyal sa UP Mindanao aron nga masiguro nga nagpadayon ang proyekto subay sa plano. Gitukod ang pasilidad pinaagi sa kolaborasyon sa Department of Public Works and Highways kun DPWH aron nga makahatag og dekalidad nga pasilidad sa swimming sa rehiyon. Pinaagi niini target nga mapalapdan ang oportunidad sa swimming sa Mindanao ug mapaligon ang suporta sa pagbansay sa mga atleta gikan sa Pilipinas. Gilantaw nga mahimong fully operational ang aquatic center karong tuiga. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.